And, all right, John chapter 3 this morning. John chapter 3, very well-known passage. Unsang famous verse sa John 3? 16. Napay lain po. Sang 16 ang pinaka-famous. Unsang lain? John 3, verse 3, 5, and 7. Nakastudy ka bahin, ye must be born again. John chapter 3, verse 3. Mag-start ta verse 3. Kung nanasa, amen? Tanamaningdog para sa pagpasa pulong sa Diyos. Pray for my Visayan this morning. I'm struggling a little bit. Naglisod ko gamay sa Visaya. And nagaampo kong ang Diyos mo tabang nako. Karon klaro akong pagwali. Karon. John chapter 3 and verse 3. Nga to sa verse 7. English una, Visaya kaduha. Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Nicodemus saith unto him, How can a man be born when he is old? Can he enter the second time into his mother's womb and be born? Jesus answered, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit. Marvel not that I said unto thee, Ye must be born again. Bisaya. Si Jesus mitubag ug miingon ngadto kaniya, sa pagkatinuod ako nagingon nganha kanimo. Gawas ko ng uskat tao ipanganak pag-usab. Siya dili makakita sa gingharian sa Dios. Si Nicodemo nagingon ngadto kaniya, unsaon man nga ang usa ka tawo ipanganak sa diha nga siya tigulang na. Makahimo ba siya pagsulod sa ikaduhang higayon ngadto sa tago-angkan sa iyang inahan o ipanganak? Si Jesus mitubag, sa pagkatinuod ako nagingon nganha kanimo, gawas ko ng usa ka tawo ipanganak sa tubig o sa espiritu, siya dili makasulod ngadto sa gingharian sa Dios. Ang tubig dito wala nakistorya kabayan sa tubig sa baptistry, nakistorya kabayan sa lawas nung pagpanganak. When is that right? Pagpanganak o pagkatao, meaning magikan sa born of water and born of the Spirit. It's talking about flesh birth and spiritual birth, but maybe we'll talk about that in a little bit. Kanang gipanganak sa unod man. O kanang gipanganak sa espiritu man. So there you have it. Physical birth, spiritual birth. Verse 7. Ayaw katingala nga ako mo miingon nganha kanimo, kamo kinahanglan ipanganak pag-usab. Nagoy pangatana, kinsa giistorya ni Jesus dere sa John chapter 3. Kinsa man? Nicodemus. Pero unsa yang gisulti dere? Kamo. Kinsang kamo, wala siya na yung ikaw. Kung magadong ta sa English, dili ta magmatikod. Pero plural man. Ye, nagpasabot kamo. Sakto yun. So kinsang kamo? Nag-story siya ni Nicodemus, o si Nicodemus sa sinugdanan nagsulti, Teacher, agalon, Master, kami nahibalo nga ikaw ang magtutudlo nagikan sa Diyos. Kinsang kami? Siya og yung mga kaubang nga Fariseo. So siya nagsulti kami, si Jesus nagtubag, kamo. Dili si Nicodemus lang kinahanglan ipanganak pag-usap, ang tanan niyang kauban pod. Tanan tao kinahanglan. Sa English, born again. Sa Bisaya, ipanganak pag-usap. This morning, I want to preach a very, very clear message. Now, nakuhang yun sa mga batanon. Palihog, maminaw sa matag pulong na kukaron. Ayaw magtabi-tabi. Ayaw mag-discuss. Paminaw sa matag pulong. Si Ma'am Ruth, magbalhin siya dari mo tabang nako let's see we can just Jomar tabangin siya ko ang lingkuranan dara dari sa katapusan sa tumoy na katapusan tumoy dari sa English end gyapon pero dili katapusan. Si Ma'am Ruth magsula para nako this morning paminaw ganahan ko mo pasabot nga klaro gyud what is the meaning of the words born again. Na tao, pag-usab. Ipanganak, pag-usab. What does that mean, being born again? That's the title of the message this morning. What does it mean to be born again? Unsang pasabot kung ang phrase, matao, pag-usab, be born again.
Magampo na ta, dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Dear Father, please bless the message this morning. Please fill me with your Spirit. God, please give me a clear mind. Help my blood sugar to stay level. Help my Visayan, Lord. You know I've struggled with Visayan some this morning. I don't feel very comfortable with it. God, I need your help this morning. Holy Spirit of God, thank you for every person who's here for a little bit of a special day. Lord God, would you please save souls today? Lord, if there's someone who's coming to church and they're not yet saved, would you show them their need of salvation this morning? Would you make it very, very clear? Dear God, would you please fill me with your Spirit as I preach? Would you empower me? Would you guide me? Help me to say exactly what is needed? Would you speak to hearts as I speak to ears? Holy Spirit, I need you this morning. Bless us, we pray, in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Gapuyo ta sa lugar diin naidaghang tao nga nalibog gyud kabahin sa phrase born again. Everywhere I go, bisan asa nga ako mo ato naitaw mga tanan nako. Born again ba ka? Born again ba ka? Ug maglisod ko mutubag sa ilang pangutana. Tungod born again ko, natao ko pag-usap na ko espirituhano nga pagkatao sa bata pa ko, si Jesus niluwas na ko. I have been born again. Pero ang akong understanding, akong pagsabot kabahin sa born again, lahi gyud sa ilaha. So kung sila mga tana, born again ba ka? Lasod mo tubag. Ako nagyon nyo sa story sa una. Sa bago pumidere sa dapitan, pasin pipila ka bulan ra na ang nagsimba pa mi dito sa Lawaan Rotonda, among unang building sa Lawaan Rotonda, nag-abang mi dito. And nagsoning pa mi sa mga area nga duora, wala pa mi jeepney. And so nagsoning mi, naglakaw-lakaw. Si Brother Michael, mainumdum ni ini, kinsa pa ilain, si Ma'am Ruth. Wow, basin, kinsa pa ilain, nakapil niya ng panahon na, pipila lang. Jake, wala pa man, wala pa ka naluwas. And hangtod karon. I mean, sorry. Pero, nagsoning mi doon sa among ikaduha nga building. Pero wala pa amoha. Wala pa nag-transfer mi dito sa Banunong Crossing. But we were nagsoning mi dito sa Banunong Crossing. And niato ko sa balay, nga duol kayo sa among second building. And nagsulay ko nagsangyaw sa bata, gawas sa gate. Dayon na lalaki sa sulod, nag-invite na ko nagsulod. And gipugos ko, what quite choice. So nagsulod ko and naitigo lang nga babae ang tagiya sa balay dito sa front porch. And I knew, dali ko makashare sa bata dere. I could just tell na ay problema kung magsulay ko mag-share sa bata noon. Basin 14, 15 years old siya, wala. Basin 13 na limot ko. So nagdiretso ko sa babae. Tungod obvious kayo, siyang tagiya o kinahanglan ko mosto rin niya. So nagduol ko niya, "Maing buntag ma'am, ako si Pastor Mike." Siya nag-interrupt yun ako. "Born again ba ka?" Wow! Nabago pa ko dere sa dapitan. Na-familiar na ko sa Pilipinas, not sa Dumaguete sa una, pero bago pa dere sa dapitan. And I said, "Oh, ma'am, dayon nagsulay ko mag-story pa dayon." "Oh, ma'am." Huwag siya nagsulti diretso. "Ang born again, dili pwede dire." "Oh, pero nakoy pa nga, ang born again, dili pwede dire." "Ma'am, pwede kumuha. Ang born again, dili pwede dire." Bisan nun sa akong gisulti, kanayang tuba. Nagsinggat siya. Finally, ako pwede kumuhatag ni mo. "Okay, ako mo dawat, pero ang born again, dali pwede dire." Naidagang kalibog kabahin sa mga pulong born again. Ang problema, pipilak yun ang tao nga nakasabot unsay gipasabot ni Kristo sa diya siya nagsulti, "Ye must be born again." Did I say that sentence correctly? Dagang tao wala nakasabot unsay gipasabot, sakto na. Watch me now. Bisan daghang tao nga membro sa simbahan nga gitawag born again. Bisan daghang sila wala nakasabot sa pasabot. Bad grammar na, but you understand. We can't say it in Visayan the same as we say it in English. But many people, ang daghang tao, membro sa born again church, pero wala po sila nakasabot sa pulong born again. True story, nako dito sa Dumaguete. Wow, wako sure on site tuig. Basta in 2012, 2013, nalimot na ko. Magtiayon, kapuyo doon sa among balay, nag-abang mi sa balay sa Piapi, Seaside Homes, Piapi, Barangay Piapa, dito sa Dumaguete.
Og naay magtiayon gapuyot doon ako ug matagadlaw ako niagi sa ilang balay nagmotor ko kumukita ko sa tao just mga musta ramay buntag musta ka o sa kadlaw hapon na basing alas 3 kape ni agi ko sa ilang balay ang banaw gasaw naglingkod dito may hapon sila nagtubag friendly siya habi ko mag-stop lang ko magsulay magsangyaw kanila. So ako nag-stop sa akong motor, nagduol kanila, maghating na mga tracks, so friendly kayo silang duwa. Nalimot yun ko sa ilang ngalan. I can still see their faces, his face especially, pero nalimot yun ko sa ngalan sa tao because eventually nagbalhin sila sa Cebu, wala na contact. Pero nagduol ko nila, nag-istorya mega may, dahil ako nangatanan nila sa akong favorite question. I said, kung panalitan ka mamatay, sigurado ba ka, malangi ka diretso, agado-aduha? O sila nagtubag diretso, oh, na born again me. We are already born again. I said, oh, wonderful. O halos, daghang gyud ang mga sower kung ang tao mo tubag nila. Born again me. Sila mo sulti. Amen, brother. Nalipay ko para nimo. Dayon, kanara. Grabe na ko. Basing born again, basing dili. So, nagpadayon ko. And I said, well, that's great. Nalipay ko para ninyo. Nindot gyud kana. I said, kanusa kamo. We were probably speaking English at that time. I said, when were you born again? Kanus ka na nahitabo nga na born again na mo. And they said, well, kasadiya kami nagapil sa First Baptist Church of Dumaguete. Nakabalo ko sa First Baptist Church of Dumaguete. Wala ko kabalo, bisan nun sa kabayan nila, kabayan sa ilang doktrina, pero I knew where the church was. And they said, sadiya nakapil mi, na born again me. I said, oh, okay. So, ang tao, Baptist man sila, so, nagsulti, born again, so murag naluwas na, di ba? Pasindili. Nagpadayan ko ng ta. I said, well, let me ask you this. What happened? What did you do in order to be born again? Dayon nalibog sila. Naglantaw sa usagusa. Ang bana nagtubag. Lagi yung misa pastor. Ganamim mahimong born again. Siya nagpabaptize na mo. Baptist church man. Pero ang pastor nagbaptize niya, wala gyud nagpasbot nila kabayan sa kaluwasan. Wow! Pero na daghang born again church sama ni ana. Daghang gyud. Daghang tao, born again na ko. Do you know what I mean when they say born again ko? Do you know what I mean? Dili ko Katolika, dili ko Muslim. Born again ko. Kanay ang pasabot. Pero na daghang tao, nagtawag ilang kaguliyong nga born again, pero wala sila kabaloon sa mana. Nag-share ko kanila sa gospel niya ng adlaw. I wish I could remember their names. I said, wala itaw nagpasabot nimo what it means to be born again. I took them to John chapter 3. Nag-share ko kanila unsang pasabot sa born again. And that day, both of them were born again. Ug naluwas na. Salamat sa Ginoo. I'm glad nalipay gyud ko wala ko nagdawat diretso sa ilang pulong nga born again gyud me. Wala sila man. Wala sila idea kabayan niya na. The average person, paminaw nini. The average person in the Philippines thinks that born again is a religion. Daghang tao diri sa Pilipinas naghuno-huna nga ang pulong born again kana ang tawag ra para sa uska relihiyon. Sa gahapon ako dito sa Tambak. Actually, niyato ko sa inyong balay, naglapas ko sa inyong balay, balik na. Pero nilapas ko sa ilang kanunay. I always miss their house, every single time. Nangita ko sa ice cream sign, maagi na lang. But anyway, niabot ko sa unahan, niabot na ko sa Lourdes, nag-realize ko, lapas kiyapon ko. Pero nag-stop ko, na bagong lote dito, bago pa gitambakan. Dito sa Tambak, gitambakan. Wow. But anyway, and so nag-stop ko arong maglantaw. And naitulog ka babae, naglingkod sa porch tapad sa bagong lote. O kaila ko nila kay, I think one or two of them silingan sa mong bodega sa una, sa Banonong. And sa diya, nagsimba may dito sa bodega. And so ako nang musta nila, may hapon, kamusta mo? And then, I got off the bike and went over, aron mo hatag sa track sa mga tao, sa mga babae dito. And nag-start me nagtabi-tabi. And unang pangutanan nila. So, unsa inyong religion? Born again ba mo? Born again ba ka? Naglisod ko mo tubag. Tungod wala sila nakasabot. Pero yung kaimtang, unsa nan, what day was that?
Friday. I think it was actually Friday I went to your house, not that Saturday, but Friday nagpalot ko. I'm in the barber shop. Ang babaeng tagiya sa barber shop. Naglingko siya dito at the end of the row, and nagastorya siya nako. Nagpuyo siya sa Israel, 15 years. Very interesting conversation. Kabalo gyud siya sa Hebrew. Sa lingwahe sa Biblia, sa Old Testament, Hebrew man. So I was asking her questions. I said, what is the word for son? And she said, Ben. Sakto gyud. Because in the Bible, the word Reuben means look, a son. Ben means son. So I was learning. It was fun. Nalingaw ko. But anyway, so she started asking me questions. Same question. So, unsa inyong religion? Born again ba ka? So naglusod ko gyapon, unsa ang pagtubag niya na? Ganang ko magsula sa book. Kung tao mga tana, born again ba ka? Kumapasa lang kani. And but she started asking me questions. And I always struggle, unsaon nako pagtubag niya ng pangutana? Because when someone asks, born again ba ka? They are not asking, naluwas na ka? They're not asking, anak ba ka sa Ginoo? Wala sila nangatana, naayadlaw nga ikaw nagdesisyon nagbutang sa imong pagtuo diha ni Kristo, naluwas na ka? Wala sila nangatana niya na. Nangatana lang sila, unsa imong religion? Og maglisod ko mo tubag niya na, because born again isn't a religion. Dili usa religion. Si Jesus ang nagsulti, ye must be born again. Sa Bisaya, kinahanglan ka ipanganak pag-usab. Nobody asks, ang imong religion ipanganak pag-usab? Nobody asks that. They say, are you born again? They mean unsa imong religion. But listen to me very carefully. Patanong, paminaw na ko. Everybody listen to me this morning. Born again, dili religion na. Sa diya si Kristo nagastorya ni Nicodemus. Si Nicodemus, religyoso gyud. Si Jesus wala nagsulti niya, kinahanglan ka mukuha sa bagong religion gitawag born again. Dili man. Born again, being born again, ang ikaduha sa Biblia, we could call it this, the second birth. Kitang tanan na tao sa una. Kinsa na tao na? Itaas mong kamot. Kinsa na tao na? Kung wala pa ka na tao, nalibog yun ko. Alright? Kung sulay tapag-usap. Kinsa na tao na? Itaas mong kamot. Ubanin nyo bakakon gyud. And naglingkod diri pero wala pa ka na tao. Asa kagikan. And nagikan sa Mars man. And paminaw na. Kitang tanan naayadlaw sa pagkatao sa lawas. Dahil si Jesus nagingon ni Nicodemus, kinahanglan ka ipanganak pag-usab. So, ikaduha. Ang second birth na ilawas nun, kinahanglan ikaduha. O si Nicodemus nalibog yun. Isa makabalik ba ko sa tiyan sa akong mama? Tigo lang nagyud ko. Ako mama namatay na. Unsaon? Nalibog. Wala siyang nakasabot. Jesus said, kinahanglan ka matao, kinahanglan ka ipanganak pag-usab. Nalibog yun siya. Sama sa mga tao karon, nalibog yun. Pero ang born again, ang pulong born again, dali magpasabot, uska religion, kanamaw ang, sa English, event. Panghitabo sa imong kinabuhi. Being born, ang adlaw nga natao ka, kana ang panghitabo nag-start sa imong kinabuhi. Diba? So, kung ang tao ipanganak pag-usab, kanang ikaduha nga pagkatao. So, the question is, what is being born again? Unsang pasabot sa ikaduha nga pagkatao? And I want to answer that very, very clearly this morning. Si Ma'am Ruth, magsulat sa board para nako. Kanang kumutubag sa pangutana. Very simple, very basic. What does it mean to be born again? Jesus said to Nicodemus, kinahanglan gayud ka ipanganak sa ikaduha. Ipanganak pag-usab. So what does it mean? Number one, and I already said it. Number one, unsang ikaduha nga pagkatao. Number one, it is an event. Usa ka panghitabo diha sa imong kinabuhi. Dili uska religion, dili uska proseso. Event man. Ang tao, dili musulti, mag-start ko nga, English. Nobody says, I'm still in the process of being born.
Ako mama, nag-start ng anak na ko, 10 years nilabay, hapit na human. Dali mahitabo. No, one day event. Basin pipila ka oras, pero one day lang. Panghitabo gyud. Listen, when somebody says, born again ba ka? Naghuno na siya, unsay mong religion. Hindi, born again dili uska religion. Panghitabo man. Jesus was saying to Nicodemus, naay kulang sa imong kinabuhi. Naay us kabutang nga kinahanglan mahitabo sa imong kinabuhi. Kinahanglan ka ipanganak pag-usab. Kinahanglan ka sa ikaduha nga pagkatao diha sa imong kinabuhi. Dili igo ang lawas ng pagkatao, kinahanglan ikaduha. So number one, what is the second birth? Unsa ang ikaduha nga pagkatao? Number one, it is an event. Jesus said, we read it a minute ago, marvel not that I said unto thee, ye must be born again. Kamu kinahanglan ipanganak pag-usab. It is something that happens. Uts ka butang nga mahitabo, dili uska religion, dili uska proseso. Number one, it is an event. Number two, turn with me to John chapter 1 and verse 12. What is being born again? Unsang pasabot sa ikaduha nga pagkatao? Are you going to be able to fit 7 on there? Or we have to erase? John chapter 1 verse 12. Kung nanasa, amen? But as many as received him, to them gave he power to become the sons of whom? Even to them that believe on his name. Bisaya, apan ingon sa kadaghan sa midawat kaniya, ngadto kanila mihatag siya og katungod, or we could use the word gahom. The English word is power. Og gahom sa pagkahimong mga anak sa Dios bisan ngadto kanila nga nagtuo sa iyang ngalan. So kini nagastore kabahin sa second birth, ikaduha nga pagkatao, and it says becoming mahimong usa ka anak sa Diyos. So kini nagastore kabahin sa second birth. But watch, what kind of birth is this? Kini ba ang lawas nung pagkatao? Look at verse 13. Kung na Biblia, tanawang verse 13. Verse 13, musulti na ko, unsang klase sa pagkatao. Which were born, watch now, not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. Nga nangahimugso dili sa dugo, ni sa kabubuton sa unod, ni sa kabubuton sa lalaki apan sa Diyos. So very clearly, verse 12 he says, mahimong ka anak sa Diyos. Kanang makastori kabahin sa pagkatao. And then verse 13 mag-describe unsay klase sa pagkatao. Dili lawas nun. Dili dugo, dili unod, dili kabubuton sa tao, sa lalaki. Kini nagastori kabahin sa espirituhanon nga pagkatao. So what is being born again? Number one, it is an event. Us kapanghitabo. Number two, it is spiritual birth. You say, Pastor Mike, that is so simple. Pero daghang tao wala nakasabot. Daghang tao wala nakasabot. Ang ikaduha nga pagkatao mao ang espirituhanon pagkatao. Sa diya, natao ka, sa diya imong mama, nanganak kanimo, kana ang lawas nun. Are you listening? Paminaw. Sa diya imong mama, nanganak kanimo, kana ang lawas nun nga pagkatao. When a person, kung naitaw nga matao pag-usab, ipanganak pag-usab, or ipanganak nga ikaduha, kana ang espirituhanon pagkatao. Now, let's be very carefully. Ang tanan tao, na tao nga lawas nun. Can I say it that way? Pero dali ang tanan tao, na tao nga espirituhanon. That's why Jesus said, ye must be born again. Kinahanglan gayud kamo nga ipanganak pag-usab. So number one, it is an event. Us kapanghitabo, dali religion, dali proseso. Number two, it is spiritual birth. Look at me if you would again at verse number 12. You have your Bible, look at verse number 12 again. John chapter 1 verse 12. But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. Apan ingos kadaghan sa mitawat kaniya, ngadto kanila mihatag siya og gahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Bisan ngadto kanila nga nagtuo sa iyang ngalan.
Number 3, what is the second birth? It's an event. It's spiritual birth. Number 3, it is the only way to become a child of God. Ang ikaduha nga pagkatao, kana lang ang paagi nga ang tao mahimong anak sa Diyos. Are you listening to me this morning? Kung wala pa ka na tao, og ikaduha or nga ikaduha. Og, kung wala pa ka na tao, og ikaduha, wala pa ka ang anak sa Diyos. Si daghang tao nalibog, paminaw, tanaw ko. Daghang tao nalibog kabay niini. Daghang tao mosulti, kitang tanan mga anak sa Diyos, dili tinuod. Dili tinuod. Dili ang tanan tao ang mga anak sa Diyos. Ang tanan tao ang minugna sa Diyos. Ang Diyos nagmugna, mimugna kanatong tanan, pero dili ang tanan tao ang anak sa Diyos. You say, how do you know that? Because it said in the verse, to them gave He power to become the sons of God. Sa pagkahimong, or we could say, aron mahimon. Mahimong. Now stay with me for a minute. Kung mahimong ko anak sa Diyos karon, pinagi sa pagtuo, kananag pasbuk gahapon, wala pa ko ang anak sa Diyos. Kay nahimong anak sa Diyos. Dili ang tanan tao ang anak sa Diyos. Are you listening? Dili ang tanan tao mga anak sa Diyos. Kung ganan ka mahimong anak sa Diyos, kinahanglan ka ipanganak, pag-usab. Dili relihiyon na, panghitabo. Espirituanong pagkatao, mahimong ka anak sa Diyos. Are you with me this morning? Kung ang tao ipanganak nga espirituhanon o espirituhanon, at that moment, mahimong na siya, sayo pang grammar, mahimong siya ang anak sa Diyos. Usay, nag-story ko sa tao, ang mga tao mo sulti, I just can't believe, dali kong makatong ang mahigugmaong nga Diyos mo padalat sa iyang mga anak nga to sa impyerno. Sakto yun. Ang Diyos, dali mo padalat sa iyang mga anak sa impyerno. Pero dali ang tanan tao, mga anak sa Diyos. Ay, listen. Dali ang tanan tao, gipanganak pag-usab. O ang Diyos mo padala kanila sa impyerno. Si Jesus, nagingon sa mga relihiyosong tao dito sa John 8, He said, ikaw iya sa imong amahan nga ang yawa. Sayo pang grammar, sorry. Saptan ba, di ba? Sakto ba? Ika, kamo, iya sa inyong amahan nga ang yawa. Watch now. There are only 2 spiritual fathers. Are you listening? Naidua ka spirituhan ng amahan ra. Ang Diyos ng amahan, ang yawa. O kung tao wala pa gipanganak pag-usab, bisan siya magsimba, bisan siya mag-ampo, bisan siya magbuha og mayo, bisan siya mo sulay, mutabang sa uban, kung wala pa siya na tao pag-usab, si Jesus na gayon, dili gyud ka mo kita sa gingharian sa Diyos. And paminaw na ko, wala ay purgatorio sa Biblia. So kung ang tao dali mo ato sa langit, mo ato siya sa impyerno. Kanang rason si Kristo na gayon, ye must be born again. Can I ask you a question this morning? Di panganak ba ka sa ikaduha? Are you listening this morning? Sigurado ba ka nga naluwas na gyud ka, nayadlaw sa imong kinabuhi nga ang Diyos na himong imong amahan na tao kapag usab? Kung nagduda ka kabayan sa imong kaluwasan, pwede ka maluwas karong buntag. Wala ay rasa nga mauli, magduda gihapon. Dali kinahanglan. Pwede ka makasiguro karong nga naluwas na. Anak na ka sa Diyos. Number 1, we said, what is the second birth? Unsang ikaduha nga pagkatao. Number 1, it is an event. Uska panghitabo. Number 2, it is espirituhanon pagkatao. Number 3, it is the only way. The only way. Why laing? Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father. Walay tao magadu sa Diyos. Gawas pinaagi kanako. Why laing? Number 4, unsa ang espirituhanon pagkatao. I like this point. It is the beginning of eternal life. Unsang ikaduha nga pagkatao, kanaang sinugdanan sa kinabuhing dayon. Kinabuhing walay katapusan. Now everybody look at your pastor for a minute.
Daghang tao nalibog kabayan sa kinabuhing walay katapusan. Daghang tao na idea, naluwas ko karon, dayon kung mamatay ko, mag-start ang kinabuhing walay katapusan. Dili tinuod na. Kung naluwas na ka, nag-start na ang kinabuhing walay katapusan. Naanakay kinabuhing walay katapusan. Go back with me to John chapter 3. Let's look at it. John chapter 3. Somebody remind me, unsa ang hilisgutan sa John 3? What were Jesus and Nicodemus talking about? Unsang hilisgutan sa John 3? Ye must be what? Kinahanglan ka mo ipanganak pag usab. Okay, so ang topic sa John 3 is being born again. John chapter 3 verse 7. Look at it. We're not going to read it all. Just look at verse 7 again para sa review. Marvel not that I said unto thee, ye must be born again. Messiah, ayaw katingala nga ako mingon nga kanimo kamo kinahanglan ipanganak pag usab. Now listen very carefully. Birth is the beginning of life on this earth. Kano sa nag-start ang imong kinabuhi nining kalibutan sa diya na tao ka. Diba? Na syempre kita nakasabot ang tao sulod sa mama buhi siya, but life on earth starts after birth. Diba? We're not arguing about abortion this morning, okay? Life on earth starts when you're born. Magawas na. So ang physical birth, maong sinugdanan sa imong kinabuhi nining kalibutan, maong sinugdanan sa lawas nung kinabuhi. So, sa diya ang tao, watch now, what is the second birth? It is spiritual birth, spirituanong pagkatao. So, watch. Kung ang tao, matao nga o espirituhanon, ang Diyos mahatag kaniya sa espirituanong kinabuhi. Pero, how long does spiritual life last? Kung ang Diyos mahatag kanimo og espirituanong kinabuhi, unsa pagkadugay ang espirituanong kinabuhi? Jump down to verse 15 and 16 na itubag. How long does it last? John 3 verse 15. Kung nasa, amen? That whosoever believeth in him should not perish but have what kind of life? Eternal life. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have what? Everlasting life. Isaiah, aron si bisan kita nga nagato diya kaniya dili gayud malaglag apan adunay kinabuhing dayon. Kayang Diyos na gumapagayo sa kalibutan nga siya mihatag sa iyang bugtong gipagkatao nga anak aron si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya dili gayud malaglag kanu sa malaglag siya kanu sa mga sa impyerno dili gayud apan adunay kinabuhing walay katapusan. Watch now. Kung gipanganak ka pag-usab, gipanganak ka sa ikaduha, naanak kay kinabuhing walay katapusan karon. Dili ka mo kuha kung mamatay. Kanamo rason dali ta kinahanglan magduda kabayan sa tong dalawasan. I have eternal life now. Walay kamatayon. Ang kinabuhi walay kamatayon, walay katapusan. It is the beginning of eternal life. Kung wala pa ka, watch now. Kung wala pa ka na tao pag-usab, wala pa ka eternal life. Wala pa ka kinabuhing walay katapusan. Period. Pero kung naluwas na ka, gipanganak pag-usab ka, anak na ka sa Diyos og ang Diyos mihatag na kanimo sa iyang regalo nga kinabuhing walay katapusan. So what is the meaning of the second birth? Unsay pasabot sa ikaduha nga pagkatao? Panghitabo man. Espirituhanon nga pagkatao, ang paagi lang mahimong ka anak sa Diyos o ang sinugdanan sa kinabuhing walay katapusan. Number 5, magpadayon ta. Number 5. Let me make a statement before I go to number 5. Watch now. Physical life is temporary. Kinsa ni hatag kanimo sa lawas ng kinabuhi? Ang Diyos. Gigamit niya ang inyong kinikanan, pero kinsa ang mohatag og kinabuhi? Ang Diyos. Pero sa diha-diha nga natao ka, nag-start ka, nagpadulong na sa kamatayon. Kaya temporaryo ang kinabuhi, nga lawas nun. Pero ang espirituhanong kinabuhi, walay katapusan. Permanente. Number 5, what is
the second birth. Unsang ikaduha nga pagkatao. Number 5. This is very important. Listen now, and I will explain it. It is something that happens to you. Write that down, Mom Ruth. You say, Pastor Mike, what do you mean? The second birth is not something you do to yourself. Dili ka manganak sa imong kaugalingon. Buang gyud ka na. Listen to me now. Listen carefully. Ako mo pasabot. Go back with me to John chapter 1 and verse 13. This is very, very important. Tungod daghang relihiyon nagtudlo nga ang kaluwasan depende sa atong buhat. Pero sa kasaysayan sa kalibutan, wala gyud ang tao nga nanganak sa iyang kaugalingon. Wala gyud. John chapter 1 verse 13. Kung nasa, amen? Which were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. Nga nangahimugso dili sa dugo, ni sa kabubuton sa unod, ni sa kabubuton sa lalaki, apan sa Diyos. Now, let's compare this spiritual birth to physical birth. Sa diha na tao ka, lawas nun na. Sa diha na tao ka, wa kay buha. Imong mama ang naghimo sa tanan. Di ba? Wa kay kalabutan, wa kay labot sa imong pagkatao, imong mama naghimo sa tanan. O kung ikaw maluwas, kung ikaw ipanganak pag-usap, kung ikaw mahimong anak sa Diyos, siya ang mohimo sa tanan. Kung ang tao musulti nimo, ikaw ray makaluwas sa imong kaugalingon. Sama gyud ka na sa pagsulti. Ikaw ray pwede manganak sa imong kaugalingon. Buwang gyud. Sa di ay ikaw na tao, wala kang nakatabang sa imong mama. Siya naghimo sa tanan. And you listen to me. Ang tao dili gyud maluwas hangtod siya makasabot na si Jesus ang naghimo sa tanan para sa atong kaluwasan. Kay tungod sa grasya kamo nang luwas pinaagi sa pagtuog dili ka na sa inyong kaugalingon kini ang gasa sa Dios dili sa mga buhat. Aron walay si bisang kinsa nga magpasigarbo. Si Jesus ang naghimo sa tanan. Siya ang nagbiya sa langit na tao. Nagdawat siya sa unod sa tao. Nagdawat siya sa kinaiya sa tao. Siyempre, walay sala. Nagkinubuhi siya dari sa kalibutan. 33 years, wala gyud nakasala siya. Siyang namatay sa cross. Nagbayad para sa tanan sala. Siyang gilubhong. Siyang nabanhaw. Ug siyang muhatag sa kinumong walay katapusan. Si Jesus naghimo sa tanan. Kita ra makatuo ug makadawa sa iyang kaluwasan. Which leads me to my next point. What is the second birth? Number 1, it is an event. Uska panghitabo, dili religion, dili proseso. Number 2, it is spiritual birth, espirituhanong pagkatao. Number 3, it is the only way to become a child of God. Number 4, it is the beginning of eternal life. Number 5, it is something that happens to you, not something you do to yourself. Number 6, it is a free gift. Ang ikaduha nga pagkatao maong libre nga regalo. Now, let's review for a minute while Mom Ruth is writing. The second birth is what kind of birth? Unsay klase sa pagkatao? Spirito. And the second birth is the beginning of what kind of life? Eternal life. Okay. We all know Romans 6:23. Bisaya lang. Kaya ang bayad sa sala mawang kamatayon. Apan ang gasa ang get out of here. Get. Delita higala. She broke my bowl last week. Nako'y regalo para niya pod. Kaya ang bayad sa sala mawang kamatayon. Apan ang gasa sa Diyos, ang regalo sa Diyos. Mga batanon tanaw ko. Ang pulong gasa sa Biblia, nagpasabot gift man, regalo. Ay, listen, tanaw ko. Tanaw ko. Apan ang gasa sa Diyos, mga kinabuhing dayon, pinaagi ni Jesus Kristo nga atong Ginoo.
God says eternal life is a gift. When does eternal life start? When you are born again. Sabtan ba ninyo? So, ang ikaduha nga pagkatao, regalo manggod. Regalo manggod. Si Jesus nagbayad para sa tanan, kinahanglan ta, modawa na lang. Which leads me to point number 7. Naius kadakong kalinan sa lawas ng pagkatao o espirituhan ng pagkatao. Dakong kalinan. Sa diya na tao ka, wala kay pilian. Kaya sa taway pilian, choice. Nag-decision ba ka kanusay ka mga matao? Wala ra. Sa diya si Hannah na tao, wala minangatanan niya. Ready ba ka? Kanaan ba ka mo gawas karon? Hey, magidungo ba ka na ko diha? Hannah, paminaw sa imong papa. Wala siya'y pilihan. Diba? But, sa espirituhanong pagkatao, ang Diyos mahatang na to sa pilihan. Ang Diyos mahatang na to sa kabubuton, makadecision, kung ganahan maluwas, kung ganahan mudaw sing regalo, kung ganahan ipanganak pag-usab o dili. So number 7, the second birth, what is it? It is a personal choice. It is a personal choice. Paminaw na ko karon. Kung ang tao, dili matao pag-usab, wala siya espirituhanong pagkatao, dili siya ang anak sa Diyos, wala pa nag-start ang kinabong dayon sa iyang kinabuhi, wala pa siya ang anak sa Diyos, wala pa siya nagdawa sa regalo, tungod sa iyang kaugalingong choice. Are you listening? Kung tao may impyerno, dili siya makabaso ang libis ng kinsa. Tungod ang kaluwasan, maong choice. Kung tao na oportunidad maminaw sa gospel, huno na siya, dili ko kinanglan niya na, kanang iyang kaugalingong decision. It's a personal choice. I don't know why. Wala ko nakasabot sa rason. Pero ang Diyos nag-decision, diha sa sinugdan, before the beginning, ang Diyos nag-decision, ako mo tuwa ang tao mag-decision kung kanahan maluwas o dili. Kung tao ganahan mo daw sa regalo sa kinabuhing dayon o dili. Ako mo tugo, sila mo decide. So na ko pangatana, naluwas na ka? Nabayad lang ang ikaw gipanganak pag-usab. You listen me, young people? Nabayad lang ang ikaw gipanganak pag-usab. Paminaw. Wala kay mahimo nga makluwa. Can I say that? Wala kay mahimo nga makluwas sa imong kaugalingon. Wala kay mahimo nga makluwas sa imong kaugalingon. Pero kinahanglan ka mag-decision sa pagtuo ang Diyos mo luwas kanimo. Ang Diyos naghula sa imong decision. Kanang kung tanan batanon mo tanaw na ko kadyot. Tanan batanon. Ako pangatana. Naluwas na ka. Sigurado ba o naipagduda? Ang Diyos wala gyud nagplano, ang Diyos wala gyud nagtuyo nga ang mga Kristohanon magduda sa ilang kaluwasan. Kung naipagduda, naay problema. Say, Pastor Mike, unsang mga problema? Well, basin, wala pa ka naluwas. Basin ang rason mong nagduda ka, kay wala pa ka naluwas. Basin ang problema, wala pa kakabalo sa mga saad sa Biblia, kabayan sa kaluwasan, naluwas na ka, pero wala kakabalo nga, naluwas hangtod sa kangturan, eternal security, basin wala pa kakabalo. Or basin ang pinaka-common. Nga naman it's not young people, Christians in general. Nga naman ang mga Kristohano magduda sa ilang kaluwasan. Tungod, wala sila nagatugo ang Diyos, nag-change sa ilang kinabuhi, and they don't feel saved tungod na isala sa ilang kinabuhi. Naluwas gihapon sila, pero dali sila magbate nga naluwas tungod sa sala sa ilang kinabuhi. Are you listening? Layo gyud sila sa Diyos ug dili sila magadungog sa tingog sa balang espiritu nagiyon nila naluwas ka, naluwas ka, naluwas ka. Ang balang espiritu, the Bible says, the Spirit also beareth witness with our spirit that we are the children of God. Pero kung layo gyud ka sa Diyos, dili ka makadungog sa iyang tingog ug magduda ka. Kung magdulat-dulat ka diya sa sala, maghimo sa mga butang ang Diyos, dali mo tulang mga, if you're playing with sin, you are gonna doubt your salvation. Bisan naluwas na gyud ka, magduda ka tungod sa sala sa imong kinabuhi. So mga tanak ko, naluwas na ka?
Nayadlaw nga ikaw gipanganak pag-usab. Kung wala ka na inumdum or dali klaro, you say, well, Pastor Mike, gisharean ko ni... Pero wala ko nangatana kung gisharean ka. Nangatana ko, naluwas na ka. Naluwas ba ka? Sigurado ba ka nga ikaw ang anak sa Diyos? Kung dali klaro imong memory kabahin sa adlaw ang tao nag-share kanimo, mas mayo nga ikaw mo tuong tao mag-share nimo pag-usab. I'm sorry, I murdered the Visayan. Sorry kaayo, naglisod ko. Kung naipagduda karon, ayaw mo gawas diri hangtod sigurado na ka nga naluwas. Tugot ang tao magpasabot nimo pag-usab aron klaro gyud ang imong pagsabot kabahin sa kaluwasan. Are you sure you're saved? Paminaw. Kung wala pa ka, kipanganak pag-usab, o mamatay ka ugma, maimpyerno gyud ka. Wala'y pagduda. Oh, basin mal. No, kung wala ka naluwas, maimpyerno gyud. Nga naman, why would you take that risk? Daghang tao nagduda pero maulaw sila. Are you listening? Look at me, tanaw ko. Daghang tao nagaduda sa ilang kaluwasan pero tungod sa kaulaw, dili sila musulti ni bisang kinsa. Sayang. Basin naluwas, pero basin wala. Why would you take that risk? Kung nakay pagduda, tugot yung tao mag-share kanimo karon. Kung ako mamatay karong buntag, kabalog, cute ko, malangit ko diretso. Walay pagduda. Wala! Dili normal, dili kasagaran nga ang Kristohanong kanunay magduda. Dili ituyo sa Diyos. Naluwas ba ka or naipagduda? I don't often preach this way. Dili ko man ako magwali nini nga paagi kabayan sa kaluwasan, pero magbati ko na mga batanon kung pasin na lain, wa ko kabalo. Pero murag na tao dari karong buntag, nagduda ka sa imong kaluwasan ug ang rason wala pa ka naluwas. Sadi ang tao nag-share nimo, watch now, watch me now. Sadi ang tao nag-share kanimo, nag-uban ka sa mga higala nimo, ug naminaw ka tungod sa imong higala pero wala ka naminaw gyud. Nag-joke-joke lang. Ha. O magampo ta, ako mo ang pupod. Pero wala, gyud ka nakasabot. Paminaw. Kung nagampo ka, tungod mong higala, nagampo, wala pa ka naluwas. Nag-games lang ka, wala pa naluwas. Kita sa among simbahan, usay mag-share mi sa dakong grupo, dili gyud ta mag-change niya na. Pero ang pinakamayo, one-on-one. Kung nakay pagduda karon, ayaw mo uli hangtod sigurado ka nga naluwas nga gipanganak na ka. Anak na ka sa Diyos. Pwede ka maluwas karong buntag. Soul winners, be ready. I think we need to share the gospel with some people today one-on-one. Let's make sure they understand the gospel. Let's make sure they understand so they can make a decision to believe. Dili ka makato kung wala ka nakasabot. I want every head bowed, every eye closed. Tukong na mga ulo pa yung mata.